Sa niaging semana, ato ang nahibawan nga ang barko sa US Navy nisod na dinha sa West Philippine Sea o gika face to face ang barko sa China. Doon ay mga kabalaka, mao naghani ang posibleng pasiuna nga mahitabo gayud ang gubat sa Amerika batok China, o doon na pa mga posibilidad nga mahitabo aron dili mo epekto ngadto sa mas makalilisang nga away aning gamhanan nga mga nasod. Atong balikan ang propesiya nining usa ka sikat nga French astrologer, si Nostradamus. Kinsa na taon niadtong tuig 1503 o namatay 1566. Si Nostradamus nga mas naila siya sa Latin nga ngan Nostradamus, apan ang iyahang tinuod nga pangan Michel de Nostradam. Sa Latin, Nostradamus. Sa French, Michel de Nostradam. Mao na ang pangan sa usa ka sikat nga French astrologer. Sa wa pa siya namatay, doon na siya gitawag og quatrains. Actually, mga manuskrito kini, mga manuscripts. Di nasuwat ang mga balak ni Nostradamus. Ang nakayunik sa maong nga mga balak, kay doon na ni labi minus 942 ka mga balak si Nostradamus sa wa pa siya namatay. Nihimo siya og mga panagna sa umaabot ug daghan sa mga panagna nga iyahang nasuwat sa iyahang mga balak na tinuod. Kabahin ini mao ang pagduma ni Adolf Hitler sa Germany nga usa sa dakong hinungdan nga niulbo ang ikaduhang gubat sa kalibutan. At balikan ang sumapa propesiya ni Nostradamus sa tuig 2020. Karon kaniya naman ta sa gitawag og social media age. Pinagi sa Facebook, pinagi sa Yahoo, pinagi sa Gmail, Twitter, Zoom, YouTube, ug uban pa nga mga platforms din ato ang mapadangat ang nagkadaiya nga mga messages ni kaylap sa social media og nahimong viral kining mao nga isyu ang pagpanagna ni Nostradamus sa COVID-19. Sumapa nga niadtong 1551 si Nostradamus nanagna ug ingon ani ang suwat sa iyahang panagna. Gikan sa sidlakan, nito nga ang rayna. Ug ni kaylap ngadto sa 7 ka mga bukid. Ug nipatay sa daghang katawhan ug nangahimo silang abuh ug naguba ang kalibutan. Kay balak man lagi gihimo kini og interpretation, gimuan og interpretation sa nagkadaiya nga mga scholars. Ug ingon ani ang ilahang interpretation gikan sa sidlakan sa tuig o sa managkaluhang nga tuig. Ako malikon ha, ang panagna ni Nostradamus sa managkaluha nga tuig gikan sa sidlakan
nito nga ang korona og ni kaylap ngadto sa 7 ka mga bukid, ni patay sa daghang kalalakinaan, nangahimo silang abo og naguba og nahagsa ang kalibutan. Kini kunong gitawag og managkaluha nga tuig. Ang 2020, 20 years kara managkaluha, 2020. Kadinha na ni Siba og Mayo ang COVID-19 sa tuig 2020, although nang hinapos sa tuig 2019 na diskubrihan dito sa Wuhan, China ang COVID-19. Diha na nakahunat og Mayo ang mao nga virus o nahimong pandemic ni kaylap sa tibuok kalibutan. Ang sidlakan unsa ni? Ang China nahimutan kana sa east. Sidlakan. Ang corona unsa ni? Posible nga mao ni ang coronavirus. Ang 7 ka bukid unsa ni? Gi-interpret kini sa mga researchers mao ni ang Italy na apektado sab kayo sa COVID-19. Ang pagkamatay sa daghang kalalakinan, gi-interpret kini sa mga researchers, dili ang kalalakinan ni apil na kababayan na nga matay. Gawon nahimo man silang abo. Nahimo silang abo kay ang naandan o ma-positive sa COVID-19 o mamatay i-cremate, mahimong abo. Nagulob o naguba ang kalibutan, hagsa ato ang ekonomiya. Mao ni ang interpretation sa nagkadaiya nga mga scholars. Pero nakamugna kini og intriga sa nagkadaiya nga mga scholar og tinuod ba kini mao nga prediction ni Nostradamus, usa ka historian o usa ka professor nagtudlo sa French Studies o History sa New York University. Ginganlan og Professor Stephen Gerson. Matod pang Professor Stephen Gerson, sa 942 ka mga balak ni Nostradamus sa iyahang quatrains sa manuscripts, sa iyahang manuscripts o obra maestra nga giluhan og Lis Prophetis o ang propesya. Wa man min nabasahan. Nagitagna ni Nostradamus ang pagtumaw sa COVID-19. Posible fake news ni. Matod pa sa usa ka historian nga si Professor Stephen Gerson. Amo ni ang kabahin mga kasama sa nakaukay sa giingon nga propesiya ni Nostradamus. Doon na mga researchers nito. Doon na say wa nito sa maong nga propesiya ni Nostradamus. Arita sa gitawag og World War III. Kay karon tuiga sumapagitag na sab ni Nostradamus ang World War III. Matod pa sa usa ka researcher nga si Bobby Schiller. Sumapa ni Bobby Schiller, sumapa sa propesiya ni Nostradamus. Iyang gitagna nga sa tuig 2021 mahitabo ang ikatulong nga gubat sa kalibutan ug mutunga ang ikatulong nga Antikristo. Kinsa man kaning ikatulong nga Antikristo? Matod pang Bobby Schiller, di ta maka-identify pa kung kinsa ni ang Antikristo. Pero sumapa sa panagna ni Nostradamus ang mga Antikristo nga nahisgutan ni Nostradamus. Mao kadtong mga tao nga mao'y
nagduslit o kagbubot sa tibuok kalibutan. Ang unang Antikristo nga natagnaan, matod pang Bobby Schiller, ang paghari ni Napoleon Bonaparte dito sa France, sa dihang nahimo siyang emperor sa France niadtong 1804 ngadto sa 1815, di nagpasiug na siya og daghang gubat. Si Napoleon Bonaparte. Ikaduha nga Antikristo mao si Adolf Hitler, nga mao hinungdan nga ni ulbo ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Ikatulo nga Antikristo wa mahisguti, pero matod pang Bobby Schiller, kini ikatulo nga Antikristo hinungdan ni nga maoy magduslit sa grabing kagubot unya sa tibuok kalibutan. Now, kini kunong maong nga Antikristo, matod pa ni Bobby Schiller, sigon sa panagna ni Nostradamus, mabuhi pa ni siya og mga napu ngadto sa 20 ka tuig. Unya, tungod ka siya maoy nagduslit sa ikatulunga gubat sa tibuok kalibutan, kining gubata mas grabe pa ni sa World War I ug sa World War II. Ha? Kay ang gubat sa tibuok kalibutan muabot ngadto sa 25 ngadto sa 29 ka tuig. Agrabiham na ning gubata. Ha? O nahinomdom mo sa gubat World War II 1941 to 1945. Mga 4 ka tuig ra. Kini grabe ning gubata. Ug atong tuhan makasama ang propesya ni Nostradamus gikan sa 25 ngadtos 29 ka tuig. Usa matapos. Apan unsa man kahibot ipasabot aning maong gubat? Sama ba ni sa gubat na hitabo sa World War I o sa World War II? Dinaghang kay mga bomba ng lupad? Ha? Nasod, ginirahay, batok nasod? O dunay laing gubat nga buot ipasabot ani? Doon naman naglahing interpretation kalabot aning panagna ni Nostradamus sa World War III. Number 1, posibleng doon nagitinuod nga gubat mga gira gamit og armas. Kay sumapas propesya ni Nostradamus matod pang Bobby Schiller, ang World War III sugdan ni sa mga ginagmay pang gira. Dili pa global nga gira. Karon medyo nagsugod-sugod na. Ha? Naggira na gani dito sa Myanmar og mayo, pero internal conflict pa ang problema kay nagkudita ang mga tao dito, batok silahang gobyerno. Karon ang China nanung nas Pilipinas. Ang Amerika dili ni magpalupig. Og tuyoon yun sa China nga munggubo ng atong teritoryo, ang Amerika na ani pirmi. Bisan gamay ta nga nasod, pero ang Amerika dako nga nasod aron molaban sa Pilipinas. Sa naging semana, giabot ang barko sa US Navy, gipadaan ni US President Joe Biden sa Spratly Islands. Face to face ang barko sa China? Ha? Paabot lang mga kano, ibuli ba sila sa insik? Kay doon na may katarungan ang mga Amerikanong sundao nga musod sa Spratly base sa RP-US Mutual Defense Treaty. Paabot lang sila og ibuli-buli ba sila sa China, pero wala sa nagkabuli-buli ang China. Ha? Kaya og ibuli pa sila sa China, gira to. May simana pa. Now, lain mga kasamang interpretation aning maong gubat, kay grabe maaning gubata, 25 ngadtos 29 ka tuig. Posibleng mauni ang gubat nato batok sa virus, ang COVID-19. Tanawa ron. Ha?
usa man nahitabo. Na hinuoy mga bakuna na numaw po ning daghan kay mga variants sa virus. Sa dihang nag-mass vaccination ang UK, ni kalit og tumaw ang bag-ong variant sa virus. Karon ang Pilipinas, wa pud ta palkansi na atay ato. Ang Japan na ay ilaha, ang South Africa doon ay ila, ang Brazil doon na po ila nga virus. Kadaghan na maani. Kanusa ka ni matapos? Mao kani ang buot ipasabot ni Nostradamus nga World War III. Dili gyud maoy dili bala ang pagi sa paggira. Ang ato ang gubaton karong panahon na mao ang virus. Kaya karon sa tuig 2021 nanumaw man tinuod na daghan kay mga virus na. Ha? Mao na kani. Pero ato isalig mga kasama sa Ginoo ang tanan. Kay siya mo nahibaw sa atong kapalaran at mga tan-on lang ang pulso sa katilingban para ninyo. Muto ba kamo sa panagna ni Nostradamus nga karong tuiga mahitabo ang World War III?